RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mga unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usag kahugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Terry, 55 anyos. Itago lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa sitwasyon sa akong anak nga nagumon sa ginadiling drugas. Apa ni undang na. Ingon ni ini ang mga panghitabo. Oh, sayo man lagi kang nauli, nak. Oo, ma. Huwa na ko trabaho. Unsa? Naktak man ang among kompanya ma og mga trabahante. Og usa ko sa mga nataktak. Lah, nya unsa may plano nimo ron? Mangita og lain trabaho, ma. Wa pa ba uli si Alchonday? Wa pa man dong, uy. Paim sad ka ning bata, ah. Basin og nagbarkada na to siya, ha? Nah, ambot lang ka, ha. Naibaw ba ka iyang uyab nga tagdugay na siyang mauli, sukad nga wa na siya trabaho? Wagit ko kay Pao, anak tita. Ang ingon niya na ako nga mangita ra ko na siya trabaho kung mulakaw siya. Unya anhara ko na siya sabay o inikahuman. Mao ba di ay, Dayani? Sige lang, pakigistoryahan lang unya nako si Aljon. Nak, kumusta man ang imong pagpangitag trabaho? Huwag yapon, ma. Windawat ako. Pila naman kakabuan nga wa na kay trabaho, nak? Ngayon, sa na ako nga, wa may nidawat ako.
Sabi gusto mo, pagsun ako sila. Oh, Dong. Bisit! Kalma lang, kalma lang. Buset! Oh, asa man ka? Wala ka ko! Dong, Aljon! Wala di ko makasabot ni Aljon, Dong. Kung dili mo init o kalit ang mukalit lang sa siya katawa nga si Yara. Kinala nga may bawaan nato kinsay mga barkada niya, day. Oh, Oh. nana ay. Payo kinauli na ka. Mag-istorya ta. Punya lang ba? Wadto ko sa syudad. Adto ko po dito. Unsa? Isa! Ay, kabala ka, tita. Nera si Aljon sa bahay. Ako nalibahala ni niya, tita. Nganong naaman na siya dihas inyo, day? Wagid ko makasabot niya. Tita, may gamit og namaligya man is Aljon o drugs. Oh, Og daghan ako no ang nangita niya moong miikyas ni siya diha. unsa? Wagid ko magdahom nga mao di ay nahinungdan nganong nagdali og adto si Aljon sa syudad. Pero nagpasalamat lang sadme nga naglikay na siya og nagpalayo dinhi sa among dapit. Unya, do na kabuan nga wa si Aljon diri sa ato. Maayo unta og magpadayon na lang nino. Kaya delikado gid ko mong pauli siya dinhi eh. Maugid, day. Maugid. Si John Neron, aging agaw ni Aljon. Oh, sa may tuyo ni mo, John. Ya, asa na si Aljon? Koan, kanang, toa sa syudad, nagtrabaho. O ba? Ya, ay pabrika si Aljon niya. Kay naningita niya. O delikado yung kinabuhi kung kita siya pag-usab. Unsa? Day, muragas tata. Delikado ta ini. Nga naman, Dong. Pila nag-adlaw nga nakabantay ko nga nailalaki nga nagsiki og paniid nato dinhi sa ato. Ha? Kinuo ko. Basig nangita ng Aljon. Kinahanglan nga siguroon nato. Nga dili naging mo balik din sa bahay si Aljon. Aljon, Dong, anong niyaman ka? Abi na ko gadtura ka sa syudad. Ma, mutog ka na lang ko tinuod ba? Nakoy na uyab-uyab ba nga ugamit og mamaligya sa droga. Og gihulga ko niya nga, kung dili kong balik din sa ato, isumbong ko niya sa mga kailan niyang pulis kay nahimo siyang asit sa una. Unsa? Nabuhat na niya sa iyang uyab sa una ma og nahibaw ko nga kaya na niyang buhaton ako. Aljon. Matabangi ko, be. Manahadlo ko. O wala ko kay baw. Unsa kong buhaton. Gusto na kong magbago, ma. Matabangi ko. Aljon. Hasta ko naglibog na kung unsay angay buhaton para masulbad ang problema sa akong anak. Og maluoy na pud ko niya nga magsige na lang og tago
tungod sa mga panghulga sa babay nga iyang nauyab. Karon, gusto na siyang makalingkawas og magbag-o na sa iyang kinabuhi. Ang ako mga pangutana mao kining musunod unang pangutana. Niundang na og gamit og pamaligya ang akong anak sa ginadiling drugas. Karon, grabe na ang iyang kahadlok. Mapriso ba gihapon siya bisag niundang na siya? Ikaduhang pangutana. Naa siya na uyab-uyab nga utrusad nga mogamit og drugas og namaligya pagyud kini. O gusto nang makalingkawas ang akong anak niya. Pero, gihulga ang akong anak nga isumbong siya sa mga kailang nga pulis. Tungod kay asit ko ning bayhana sa una. Unsay angay namong buhaton. Ikatulong pangutana, nakakita mi nga nailalaki nga magsigi og paniid sa amo. Dili mi sigurado kung sinugo ba kini sa babay. Angay na babing magpablatter? Kay nakulbaan sad mi sa among sitwasyon. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Kung musurindi na lang yun ang akong anak sa mga kapulisan, o kung musulti siya kung kinsay mga manggamitay o mamaligya og druga sa among dapit, dili iba mabutang sa peligro ang kinabuhi sa akong anak? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Tere. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan, o ako today ang muhatag ninyong tambag-tubag solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto, legal, personal, emotional, nga mga pangutanag, mga problema, busa ay mo pagdugay, di mauwaw, di maikog, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atuang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta atong mga sukintig paminaw? Big shout out, big thank you sa tanan likers o followers nato sa atuang Facebook account nga naminaw karon, sa mga nagpadala sa ilahang mga suwat sa atuang Official Writers Page no sa Facebook. Thank you, and sa tanan nga nag-like, nag-follow, nagsubaybay nako sa Elaine Tantengco Bathan ug Attorney Elaine Tantengco Bathan sa Facebook. Kumusta mong tanan din ha? Thank you kaayo for listening, no? And thank you also to those nga mupadala sa ilahang mga messages, no? Greetings sa ato a private message, pero ang mga suwat ninyo guys, ayaw lang gid ipada didto kay ang sabot nato ipada nato sa mga lain-laing channels. Kini ang Akong Suliran Official Writers Page, Yahoo nato nga email, adto lang gid nato ipadala ha. Letter sender nato karong adlaw, wa nato di nato isulti kung asa iyahang address, pero 55 years old si Terry. Kabahin sa sitwasyon sa iyang anak nga gikan na agoy na nahilayo, pero karon back on track, no? Sa una medyo nag-drugs man gyud ni siya, no? Tabi-tabi sa kaning bad word nga droga, no? Kani mga ginadili nga mga droga. Kay kaning drugs, tambal ba ni? Pero naay prohibited drugs. Dili pwede i-abuse ni nga mga drugs, no? So, karon ingon si Terry nga okay na kuno, nahilayo na. Pero, naaman yung mga giagian nga pangot problema, kabahin pagyud no sa iyahang mga bisyo before. Sumuni ang mga pangutana. Niundang na og gamit og pamaligya ang akong anak sa ginadiling drogas. Karon grabe iyang kahadlok, mapriso bagyapon siya bisag naundang na siya. You know, the society and the government welcomes whoever would like to repent, reform, and rehabilitate themselves without need. No, nga dakpon pa, biingkot pa, dili na na, ingon ana. Basta limpyo na na siya, dili na na siya pwedeng dakpon, di na na siya pwedeng hilabtan. Especially kung makita ug magpakita ug padayon nga magpakita og tarong na tinguha unya nga na limpyo gyud siya, unya okay na gyud ang iyahang sistema, iyang kaugalingon na reform, wa na muusab, makita po na nato, no? And ang iyahang mga pagpanrabaho, legal na, ayaw gyud mo kabalaka. No, he has to take away that stigma of fear. No, karon nga na-rehabilitate na siya. Kaduha, naa siya'y nauyab-uyab nga otrosad nga mugamit og drugas ug mamaligya pagyud ni. Ug gusto nang makalingkawas
ang akong anak niya, pero gihulga ang akong anak nga isumbong siya sa mga kaila nga pulis. Bisag ni undang na siya tungod kay asset kuno ning bayhana sa una. Unsay angay na mong buhaton, buwagi. Ayaw kaguol. Akiba ka kasi angay mo hulga? Siya. Kahawad gud anang uyaba nga mao pay mag-una-unag hulga, mao pay makasasa, mao pay gabuhat og mga ginadili sa balaod. Siya pa'y manghulga, baga siya naong. Siya mo'y angay hulgaon, siya mo'y angay hadlukon, nga kung di siya magtinarong, no? Ug dili niya tarungon ang iyahang kaugalingon, no? Bantay siya, kay siya mo'y angay dakpon. Imuhang anak, wag gyud angay kahadlukan. Pabiyain na, nganugod, di mo na gugma ng ingon ana. In the first place, she is a bad influence sa imuhang anak. Dili ganit gid sila angay makigrelasyon, kay kung tarong pa siya, muundang sad siya anang bisuha, kay kaning droga, wa gyud ni ayo og tarong nga ihatag sa atong kaugalingon, sa atong kaugmaon, sa atong pamilya, sa atong higalas, katilingban ug uban pa. Undang, biyain na. Isumbong. Siya mo'y angay isumbong. Ano gumahadlok ka? Di ka angay mahadlok. Ha? Because I already said, di ka madakpan, di ka angay mahadlok. Kanang pulis o tropo na, sila'y angay mahadlok nimo. Ug mag-ingon-ingon silang nanabon sila. Ikatulong pangutana, nakakita mi nga naay laki nga magsigi og paniid sa amo. Dili mi sigurado kung sinugo ba nis babae. Angay na ba ming magpa-blatter? Kay nakulbaan sa mis among sitwasyon. Pwede ra gyud mo magpa-blatter. Nga kung paniid na siya dola, no? Isumbong sa pulis. Why kumo kung magpa-blatter ta para mahadlok na sila? Come on, kamuy angay nga magmaisugon. Kamuy angay makampante. Kay limpyo mo, tarong mo, ang balaod mo dapig ninyo. Sila ang angay mahadlok. Di ta magpada sa ilahang hulga ninyo. Kayabag nila no, kinsagod mo. Kamakasasa ninyong dako, kamumoy na ay mga gipangbuhat nga silot, no, nga makadaot, no, sa ato ang katilingban, kamoy nakadag tigaw, nakadag daot sa kaugmaon sa mga tao, may nag-inyo ray naguba, mangangin pa mo, nanawa na iyang gibuhat og epektos imong anak, di ba? But do not live in fear. Ayaw mong kahadlok, kay di good mo madakpan for the past kanang nga mga faults nato. Ang importante ang karon ug ang ugma nga di na gyud niya buhaton, ha? Ayaw kahadlok nang hulga na sila. Sila mo'y dapat hulgaon, yabag sila. Hay, na high blood sa Attorney Elaine. Ikaupat, katapos ang pangutana, kung mo surrender na lang gyud ang akong anak sa kapulisan, o kung musulti siya kung kinsay mga manggamitay o mamaligyag droga sa among dapit, dili ba mabutang sa peligro ang kinabuhi sa imong anak? I will admit, it's very dangerous tungod kay wa ta kabaw kung kinsay mga kauban, no, katrabaho, kauban sa sindikato, kay sindikato magining mga ingon ani. But it pays to be, I will be honest also, no, as a lawyer, it pays to be a responsible citizen. Diin nga kita magmaisog yun, kay kung walay mga, if we continue to live in fear, di man gindi nato maundang, di mga panghitabo, no? Di man gyud ta makapahunong o makapaundang sa kaning mga bati, no? The ills of society. Di sad ni sila makatun. If after several warning, kaning uyab niya, dili gyud, no, maminaw, di gyud mada, no, og storya nga mag-usab, no, nga mag-rehabilitate sa iyang kaugalingon, muundang anang droga, then it's time to leave the girlfriend. Pwede na to sila i-report sa police, no? Better inta. But you have to make sure you do it carefully and that you will be protected by the police if in the event nga musulti ka or mu-witness ka. But I'm very sure usay kaning mga police, no, kabaw biya na sila. Pero turning a blind eye ba, but we cannot be. The only way, no, for this drug addiction to stop is to start it sa ato ang kaugalingon. And second, atong tarungon ato ang selves, no, nga dili na ta mahadlok, no, sa mga mahitabo nato later on. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan king salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.